Hi guys, maayong hapon. Nagkalat pa diri kay super edit ko sa akong gi-upload nga video para sa Facebook page. Daghan kayong salamat sa mga suporta ninyo sa ako kay hangtod karon na paghihapon mo sa akong vlog. Dili kaayo ko updated karon sa pag-upload sa akong video kay di kaayo nako ma-apas maunang every other day or every other 2 days or every other 3 days ko maka-upload. Nya kagahapon dit datong isa ka adlaw dito mi sa Cagayan de Oro kagahapon minag uli nya. Thank you so much sa sponsor dani sa akong pilik mata piluka Aphrodite Facial and Beauty Spa sa Cagayan de Oro. Dapit ra siya sa Lourdes College Chavez Building. Daghan kayong salamat sa inyo, Madam Lads and Madam Shirley. And thank you so much din sa tag-iya, Madam Aljen and Sir Sherwin Monyes. Daghan kaayong Manyos. Daghan kaayong salamat sa inyong sponsor. Unya gipas pa pud sad mi. Nindot siya pagmaspa kay murag na ay something magkuha jud diri sa imuhang kuan skin, mga skin disease. Nya karon ipakita na ako sa inyo ang mga blessing nga among nadala ni Sherwin kagahapon. Daghan jud kaayong salamat gikan dito sa Damorbi. Sayo kaayo si Madam Tengsky, nagtrabaho siya sa Provincial Hospital. And thank you so much and shout out to Mama Roban and Umik. Thank you so much sa inyuhang suporta sa pagtanaw kanunay sa akong vlog. Nya karon ako ipakita sa inyo ang mga blessing nga gihatag. And then pag abot dito sa kuan sa bandang Divisoria, naapod sad gihatag dito sa amua. Gitawag mi dito, naglingkod-lingkod na mi dito kay nag-edit-edit lagi ko kay para upload pud sad sa akong video. Unya kay naay nagduol duha ka laki, isa dito siguro ka security guard, tapos isa ka crew dayon si Madam dayon assistant dito sa kuan Beautiful Horizon dito sa Divisoria. Mao to nga nagduol sila, nagpa-picture, tapos nag-ingon nga inviteon mi dito paadto sa ilahang tindahan. Mao to nga niadto pud mi dito kay tuad ay dito si Madam ay si Mami Grace nga supportive pud kaayo nga gatan-aw sa amuang vlog. So daghan jud kaayong salamat. And karon akong ipakita sa inyo isa-isa ang mga blessing nga among nadawat gikan dito sa Cagayan de Oro. Unahon nato ni ang kay Madam Tengsky from Ipunan, Cagayan Cagayan de Oro. Basta Cagayan de Oro, sakop na siya sa Cagayan de Oro banaa ang Ipunan nya di ato ning isa-isahon. So karon naa siya gihatag nga kani puti kaayo nya nindot kay ni siya guys kay mura siya blazer, murag blazer nya kani diba mura siya sleeveless diba tan-awa nindot kaayo. So daghan kaayong salamat Madam Tengsky, and also thank you so much sa anin mo. Diba? Syalan kaayo. Gikan panig Thailand. Daw US. Daw kani siya gikan daw ni sa Thailand. Nindot kaayo siya. Diba? Ato ning isa-isahon tanan ang mga blessing among nadawat. Kana siya ato ra nang ipilo karon taod-taod kay nagkalanrakas para dana nya di apay isa unsa ni siya siko sana sosyalan ko ayo mga ses nya ato jud siyang i-check di ara diba tan-awa lang siko sana. Thank you so much Madam Tengsky sa blessing ay magyatag sa ako sa amo ani Mario. Dagan kaayong salamat. Unya naapa joy pinaka bonggesios atong ipakita sa inyo. Di ay kuan lipstick
Oh, grabe, bongga kayo. Saan siya nga lipstick? Oh, colors. Oh, di ba? Sosyalan kaayo. Dagan kayong salamat, Jude. Madam, thanks ki. And di pa ang pinakabongga. Victoria's Secret. Di ba? Dagan kayong salamat. Umot ni siya, ganahan ko sa iyang baho dani. And also this one, Victoria's Secret from made in USA as and non-US parts. Oh, di ba? Sosyalan kaayo mga sis. Mao ni siya ang atong mga blessing nga gikan dito sa Cagayan de Oro. Daghan jud kaayong salamat ha. Tanan ug daghan kaayong salamat pud kay dito mi sa kuan cathedral, nag-live mi dito niya, nag-live ko sa akong Facebook page. Daghan kaayo nag-add to dito sa ako nagpa-picture unya. Daghan kayong salamat Jen and Mau sa inyong gihatag nga Dunkin Donut unya. Naapoy baby naghatag sa ako aw taho. Grabe no, daghan kayong salamat Jude kay maskin tuod og ingon ani lang among vlog diri sa bukid. Naagyapoy mga tao nga agkalipay. Pero dani sa YouTube naay tao nga agkalagot. Ambot uy nganong ingana man jud na ang kuan kana ang kinaiya sa tao nga aglagot unya agkumin sa mga maot pero it's a natural na siya karon. Di ta magpaapekto kay kita moy luoy. Maayo man na sila kay dato na siguro kaayo na sila ang kanang mga comment sa mga di mao nga comment. Charot lang ha, masuko na sad ka, charot lang bitaw. Diara ato sa nisiyang kuan plaster kay kato na sa dayon ang isa ang atong ikuan tulo ni siya ka kuan hugna mao nang taas-taas ni karon ang inyong tan-awon sa akong vlogging. Kita ni ninyo karon tanan kung unsa ang akong among mga blessing nga nadawat dito sa Cagayan datong isa ka adlaw nya. Daghan sad kaayong salamat kay si LG Liamis po taga Kalaanan, naghatag pud sad siyag mga dresses. Hala tuara ni kuan Mario tuara ni Serwin nadala ang mga dress. Bungga ra ba kaayo tuwa. Dagan kay salamat jud. Nya ato ni siya subukan. Nya kani siya kagabi diri ra ko nagkatulog kay murag kapoy ko guna-una kay nagdag-uman. Imo to nag-ingon ako ni Sherwin nga diri ra ko matulog. Nya kay ang akong video kay kinanglan man editon, kinanglan man nga i-voice over kay naa may sounds. Nya mao to nga akong gi-edit akong video kaganiha. Wala jud ko'y tarong tug kay akong ibalik-balikan kung edit. Yara. Okay na siya. Okay. So karon diri na punta sa second demotion. Dira okay na ni siya. Madam Tengski, daghan kaayong salamat. Unya diri na punta sa Beautiful Horizon. Daghan kaayong salamat jud ninyo Mami Grace. Sa imong staff diha, daghan kaayong salamat ninyo kay gatan-awan di ay gyapon mo sa among vlog ni Papa Mario. Papa Mario. Papa Mario. Kauna papa. Kauna papa. Kauna papa. Bitaw. Ang kana mag-ingon nga wala kay kuan originality. Bitaw sa tinuod lang dili man good sad ingon tanan part ni Madam Mary Ann Marquito ang akong ginasundog sa iyaha. Na ako'y mga part nga gikuha sa iyaha pero dili jud ingon totally tanan. Nya tuod man lahi-lahi man mi og kuan execute sa among video ang iya for cooking. Ako ako'y cooking pero naay good vibes
So sa Facebook na ko nagyan ang upload nya, dili ingon tanan jud nga sa tanan park mao joy akong ginakuan kana raman ang kaon na papa. Oo, sa may naara na di magaya ng uban mga sikat nga mga vlogger ga content man gani gihapon og mga ingana, pero never mind na naa kay wala mo'y mahimo og kung ako'y magbuot kay ako ning channel. Akong pagbuot ni nga mao ni ang akong istorya sa Kang Mario. Kaon na papa. Kaon na papa. Sa maglagot ya, maglagot ra ka, bahala ka. Kay nganong maglagot mang budsad ka, no? Pagtan-aw na lang diha kay para dili taag kalagot. So karon kanina sad ang akong ipakita sa inyo mga blessing nga ipanghatag unya kay si Mami Grace. Ganahan magid siya ni Mario magkuan, maglambing-lambing, magampo nga magkibot-kibot kuno ang baba. So gihatagan si Mario og vino. Kani kuno siya nga kuan nga ilimnon, herbal wine, pero naa siya isagol nga kuan kana ang whiskey ang sa to. Naa siya isagol nga ni maunang makapagana ug makainit sa lawas kani siya nga ilimnon. O di ba? Nya kay mausad kuno ni ang yang gihatag ni Mami Grace kay dito sa bukid grabe daw katugnaw niya. Kani kuno siya lami kuno ni siya labi na pag inom dani butangan sa ice. So, thank you so much, Mami Grace, and sa inyohang store, Beauty Horizon. Daghan kaayong salamat jud sa inyo. So, duha ni kabuok, nya, kaganina akong gitilawan kung abi na ako kung tamis. Agoy, ginoo ko kay dili man day tamis. Karon na po, di ay gihatag nga Ever Clean. Oh, di ba? Kuan siya fabric conditioner ba ni siya? Basta mauna ni siya. O murag conditioner ni siya sa sanina. No? O basahan ninyo. Murag conditioner ni siya or sabon ni siya sa plato. Or sabon ni siya. Murag conditioner lagi ni. Basta mauna na simhuton na naa. Simhuton na naa kung paggamit na ug unsaon ni siya paggamit, no? Ay duha di ay ni siya kabuok. Di ara duha kabuok siya. Oh, di ba? Sosyalan kaayo, daghan jud kaayo. Salamat unya di apay gihatag nga winner. Oh, di ba? Dishwashing liquid. Daghan king salamat Mami Grace sa blessing nga imong gihatag sa amoa. Unya di apay isa. Unsa man ni siya? Unsa ni siya nga kuan di? Oh, di ara. Oceanic. So powder. Soap powder. Sabay tawag ana. Basta sabon ni siya nga powder. Mao na siya. So grabe no na. Oh, pila ni ka ml? Oh, 1 kilo di ay ni siya, 1 ka kilo. Nya di apa napay gihatag nga Formin body spray. O, di ba? Body spray. Dito ra ni siya sa Beautiful Horizon na palit. Unya di apa duha di ay siya kabuok, day. Duha kabuok. O, di ba? Body spray. Oh, look at that. Look at that one. Unya di apa kani kuno siya mao kuno ni siya ang kanaang sa man buhok ko. Nangalagas akong buhok. Mao kuno ni siya ang ikuan sa atong ilong. Ana nya, pwede kuno dinhi, pwede kuno dinhi. Dinhi daw ana hilot-hilot. Tama ba? Menthol, camphor. Oh, mao siya. Oh, di ba? Tan-awa. Mao siya. Tulod ini kabuok yang isa danito ani Sherwin. Nya di apa? Wala pa ta na humanday. Kani para asa man ni? Oh, oatmeal soup. Makaon ba ni kay oatmeal man? Pero dili siya makaon kay soup man. Oatmeal soup. So,
exfoliates, moisturizer, anti-acne, and cleanses. Diba? Sosyalan. Sosyalan, day. Unya, di apay, isa. Papaya soap. O, diba? Whitening face and body scalp, unsa man ni? For men and women. Sosyalan, day. Di ara daghan kaayo og daghan kaayong salamat karon ato na ni siyang isulod kay naapatay ipakita kana siya moy daghan gyapon kaayo dana og daghan kaayong salamat beautiful horizon sa mga blessing nga imong gi-share sa amoa Mommy Grace. O di ba? Sosyalan kaayo. Daghan kaayong salamat for the grocery like grocery naman gini kinayo kuan kani ilain nato ni siya kay mabuak ni siya sayang kang Mario na ba ni kang Sherwin kaon na papa nga ay ginoo ko sa maglagot bahala mo di ara humanang siya ang sikan demotion. Diri na punta sa ika-tulo. Dito may kaghapon sa Aphrodite facial and beauty spa. Nya mo lagi to nga butangan ta og piloka gi facial ta nya libre pa jud mi kaon didto. Daghan jud kaay salamat to the owner Madam Algin and Sir Sherwin Manyos. Daghan kaayong salamat. Diri ta karon sa gipanghatag na pud sa amoa. Mao ni siya. First is kaning jacket for the couple Mario ug Mama. Mario ug Mama di ara diha na siya ibutang kana siya. Butang. Unya, diri na punta sa gihatag nga dishwashing liquid. Murag isa ni siya ka litro. Isa ba ni ka litro? Murag dili ni siya isa ka litro. Dia isa. And then also this one isa dishwashing liquid again. Dana lang sa nato na siya ibutang. And then also the paborito ni Mario. Lami ba ni siya? Unsa man ni siya? Unsa ni siya? Mao ba ni siya ang mojitos? Morning tequila. Tequila ba ni? Uy, product of Mexico. Grabe no. Syalan bayuta. Product of Mexico. Tequila ni siya. Tequila. So diha lang sa dayon nato siya butang. Sugod ta dinhi sa facial foam Sakura. Kuragi. Sakura. Kuragi. Unya karon diha na pud na. Nya naapod sa gihatag nga Sakura Slim Glow. Hala. Daghan kay salamat jud. Maka-slim kuno ni siya. Unsa man siya coffee. Di ba? Isa, duha, and then tulo. Sakura ni siya. Sakura. Lami kuno kaayo ni siya, no? Upat. So upat ka buok ang gihatag. Hala, daghan kaayong salamat. And also this one. Strawberry Beauty Milk Premium Japanese Lychee Stem Cell Drink. Milk siya, milk. Lami kuno kaayo ni siya. Ug daghan kaayong salamat Madam Lance and also Madam Shirley and Madam Sheila. Thank you so much sa imong gipanghatag, sa inyong gipanghatag sa ako. Unya di apa. Sakura Insta White Glow.
Insta white glue. Dagan kay salamat jud. Naapay daghan. Duha ni siya di ay kabuok di ara. Hala, thank you kaayo sa nga tanan. Unya di apay gihatag tula skin care. Tula skin care. Di ba? Yan na apa. Kani siya mga unsa ni siya. Grace. Wa na ko kay baw danig unsa ni siya. Di man ko hilig dani mga pagwapa-pagwapa, pa whitening daning naong, no? Di man ko hilig mao nang di ko kabalo kung unsa ni. Di pa mga serum, mga serum siguro siya napay Sakura. Oo, unsa ni siya? Tana lang sa na. Wala pa ta mahuman. Unya di ay Yasoy. Whitening ultimate bleaching soap. Di ba? Yasoy. Soap. Di apa Yasoy beauty set. Asa ka pa? So di apa jud, wala na human. Napay Sakura toner. Kaning Sakura di ay for whitening face or whitening di apa unsa ni siya. Nya di apay nagtrending sa Siargao di ara Habibi skin essential gihatag sa kuha nya wala pa jud ta na human di apay mga gagmay unsa ni siya unya napay kuan murag bibiron di ba unsa man ni siya Sakura gyapon nya di apa jud unsa ni siya Sakura glass skin facial set foam cleanser toner day cream serum di ba? Hala tahan kayong salamat jud sa inyo ha di apa duha di ay sila ka set so daghan kaayong salamat jud sa inyuhang tanan ninyo diha daghan kaayong salamat. Okay di ara bagwahay pa jud ko nakakuan paway kay tudo edit lagi ko nga i-upload na ko sa akong Facebook page kay balo na mo karon ato na pud sad ni i-arrange og balik kay grabe kadaghan ang atong mga blessing nga nadawat gikan didto sa Cagayan de Oro kagahapon og daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Naapay daghan nag-PM nga ari diri pero wala na jud mi nakalugar. Magkuan kagahapon. Bitaw no makakuan kaayo no mura sa tagpiling sikat nga ingana nga na ay, mga ingana no. Nya. Na say mag-ingon nga piling sikat ra ka Miami. Wala man ko nag-ingon nga piling sikat. Ako lang gipang adtuan ang mga tao nga kaganahan sa ako pero ikaw kay di man ka kaganahan sa ako so dili ko mo ana sa imuha di ba dili man sad ko mangamho nimo kay ngano mas gwapa pa man ko nimo bitaw charot lang charot lang niya ato na siyang i-arrange giun sa matupag arrange kagani haday giana na siya kani. Uy, sa una naabi ako Yasoy, nagamit ko sa Yasoy. Kaya naabi mga beauty product na Yasoy nga ipadala ko sa ako ani Agi. Mo to nakagamit ko sa Yasoy. Pero ang katong uban baya mga sabon-sabon kay gipanghatag biya sad ko nako. Kani jud kay daghan kaayo. Coffee. I-try na ko ni siya coffee. Nya, kani pud sad coffee. So, itry gyapon ako ni siya. Ato nang mahibaw-an, puhon kung unsay, lami, o daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan. Tanan ninyo, daghan kaayong salamat. Unya, imagine, gihatagan pa mi og couple nga jacket. Di ba? Si kinsa ba mi nga hatagan mi ingon ani mao tong nag-ingon si Mami Grace nga ayaw pag ingon ana nga si kinsa mi kay ngano daghan ang nalipay og daghan
ang nawala ang stress tungod sa imuhang gipakita nga video sa Facebook. So daghan kayong salamat jud nga ingon ana. Pero mo lagi kay diri sa YouTube kay daghan naman toxic ani mo nang laylo-laylo sa tagamay daning kuan kana ang YouTube. Pero dili na to ni kuanon oy kay channel baya ni nako. Ako ning gi paghirapan. O ilabi na sa Mayamiya 105,000 na. Di ba? Kisa may magdahom ana nga naa mag-abot og ingon ana og 105,000. Ag uban pa man gani nangandoy jud nga makakuha sila dadtong silver button. So blessing jud kaayo mao nang dili nato ingon nga atong baliwalaon lang. So mao nang karon nag-update sad ko. Ako ra ni siya gi pakita sa inyo, gipaibog sa mga masinahon diha. Kung masina ka ayo nagsinasina diha. Ay importante buhi ta ug malipayon ta diri sa kalibutan kay og panahon kuhaon na ta sa Ginoo dili ka makabalibad. Maunang mintras buhi pa ta ipakita nato diri sa kalibutan ang atong kaayo sa atong isig katawo kay panahon ug mamatay na ka paninglan ka didto sa langit ug unsa ang imong mga binuhatan diri sa kalibutan. Tama, mali. Tama, maskin patud og dili ko kuan pero kay balok ko kung unsay mga kuan maayo ug unsay dapat. Di ba? Mao nang ikaw lipay-lipay lang ta sa atong life. Don't be away-away, no? Oh, yeah. So daghan kaayong salamat jud tanan. Daghan salamat. We imagine daghan kaayo mura sad ko og nag-shopping. Shopping center ba yun kay naay gipadala nga mga kuan kani. Unya di apa kani mahal kaayo ni day. Victoria's Secret. Kayo ni kani wa pa ko dani mahibaw unsa ning mga kani mga presyo kay baw pod ko nga mahal kay nga ultimo mangani sabon nga magpalita diri sa tindahan mahal mangani kana pa baka di ba? So daghan kaayong salamat jud nga ingon ana na ay mga ingon ani unya kani ukay ni siya man siya ang akong gi palit dito sa kuan ana ang hinguog nya kay si Mario ako pud ay si Sherwin ako pud sa si Sherwin gipamalitan dito sa Cagayan. Naa sa akong upload sa akong Facebook page. Kung ganahan ninyo makita kung unsay akong gipalit ni Sherwin, to gi-upload na ako sa akong Facebook page. Nya kani dani mao ni ang akong gipangpalit sa dito sa Hinguog. Nagpalit sa kog medyas, tulo ni siya kaparisan. Aw dili siya tulo kaparisan. Kuan ni siya tulo ka kuan tag tulo-tulo. 150 kay tag 50 mang isa nya ang isa ka kuan tag 50 man so 150 kay tulo man ni siya. Ako man ni siya kani mga sanina ni siya gikan dito sa bukid kay baw na mo nga kung uwan na agdala ko sa sana extra kana kang Sherwin na nya kani sandal na siya nya di ako gipalit sa kuan sandugo. Di ako gipalit sandugo ni siya day sandugo ako na siya nya di apasad ko gipalit dani sandugo gyapon mara siya nya kaning nga bag kay 1.5 yan nga bag ukay pero akong gihangyo kay baw na mo nga hilig tag ang mga Pinoy biya kay hilig biya ginag anang walay kuan tawad di ba naanay mga ingon anak mao nang kung naay tawad, mas maayo pero ug wala, ayaw pagpambugos. Diba? Manay giingon nga ayaw pagpamugos kung di kahatagan og tawad. Kana i-aris na to na karon ani. So, di ara, ug daghan salamat kaayo sa inyong tanan. Sa tanan-tanan, daghan salamat. So, ako ay magpaalam na kay ipaningot na sad ko og magkuan na sad ko karon hikay na pud ko kay magpangas ko sa bukid nga upload na ko ni siya akaw mag-upload pangas na dayon ta. So di ara guys, thank you very so much to all of us, to all the supporter here, to all the legit supporter
Thank you very so much sa inyo. Og manghinaot ko nga anaa paghapon mo magtan-aw dani sa akong vlog. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. I love you all guys. Bye.